Anya laki din! Unay kamutan sila. Nagsapa ka na rin. Diyan nga rudin makaturaw. Anya nga aramidam dito kusina. Kit-kitaam agar arunak, damagam pailaang. Ay, di mo pa'y inayadan, mate. May inayad ko ay ati agaron. Amom nga damot matmaturag. Asinaw, ti matmaturaw. Isa ka. Ay na, saan ka matmaturog, Manuel? Agpadatalaang asaanan ang makaturturog itirabi ay. Apay ti ko namdya ka ma. Yak manan makaturugan. Gapuking ka. Ay kat nasaya at ang araw tatulungan naklaangan nga agaraon. Ala, ingka agalay ti kayo apag sungrod ko, Yerwan. Ay na, adda ka dito sangwanan ti panganan. Iso asaan arumbang nga agsuyaab ka. Malapdak nga raw. Ti agsuyaab. Di mo pa'y amumot arispitaran ti makan. Ay, apa. Ay. Apa yung kata makaturturog akmutan? Ay kat siyempre saan kagayam ang nakaturog idirabi eh. Nagsapa ka nga minabimangon anagaron ka. Na, basol ko manang. Dayta kat tibagbagakan kasi ka, Manuel. Amin laki din, basol ka. Apay, awan laka din ti basol mo. Ay niya kung matibasol ka. Nagpigsa ti urok mo. Saan ka nga pakaturaw? Sigod mo nakastaak. Dapat itakala ang agreklamo. Mangantakit din. Anya laki din. Dakpay hindi maimasin timangan. Kaputi kurang at turong ko, dirabi. Ay, Anang? Ha? Di sama, jak na yan. Adda kami dito'y kusina. Nakasango kayo ka dito panganan, tatang nanang? Katuan. Ang saan nyo mat akot-kot yun, dahil takanan nyo? Ay, Awang gayam ganas ko amangan. Nanang, anya ti mapaspasamak dito, ha? day tatatang mo akabaw Anya, apa malalasak? Talaga mo't akabaw ka. Aguray ka man si kasila. Tila mo ibagbagamaw. Ada ka di problema yo. Ninanang mo tagkamaw. Agasim man. Alauna pa'y langit, parbangon nagararunan. Dilawam day ta, kaya nga rod makaturog, gapoy tinagpig sa panagururok mau. Masapo la ka na yun nakangarod nga may dito'y balay, Kasi kamang nga may pasaray lumabas-labas ka lang mo dito balay. Lukas ta ang mapangka dito bangkag mo. Kumusta ay dananang kang tatang? Di magasak nga ro di jay balay kat... Ay na. Kat anya? Ay, Anya kunak. Agahangos ka itinaunag sa kaagsarda nga agsao. atan sa problema dan adwa. Anya ko mga dayta problema da. Diyak nga ro da mo. Ay kadnaskan nga amuam Nagadaw, ti as asikaswag. Dagiti mulak, dagiti kaldinggo. Manok pato kan baka. Kat, napatpatagdagita para kan ka, ngam dagiti mismo ang naganak mo? Bakit kan lakay damutan? Ay nagloko kan anang ibaga iti kasta. Gaputan lakay kan bakit dan? Saan mo nga asikaswan ida? Kata niya ay kumati maaramida. Siyak man lang, ti mapanmang pasyar kadakwada. Una, tanalalaing kang iti siya.
Maestra ko naman. Sige, sige! Umasidag ka ta ipang-urko kang kada ito igam ko pagsungraw. Kung naman siguro, jak maiturid nga ibaok kang kadato armas ko, ha? Nanang! Nanang! Anya di mapaspasamak? Aywan. Anya nga agpaysaw ti mapaspasama. Apay nga ilaylayat mo kanyak dita pagsungurod. Si Kanto pa'y ti mangilaylayat kanyak dayta walays. Ibabayo man dagita igam yung nga armas. Armas, kano pagsungrod ko daytoy igam kaw. Kanya pagsungurod na sa asawam, itilaylaya mong tupay kanyak. Ay, ibabayon. Tamapan tayo man, di taon nagtaag sa sarita tayo. Pagsasaritaan tayo, ti saan nyo apagkinkinawatan. Ay, balasang kaw. Mabalin asyak laeng ti kasaritam. Saan mo nga iraman ni tatang mo? Ay, saan? Masapul adwa kayo, nanang. Sa anak bakindi nga agap apura. Isupay laeng ita, ta sumaruno ak tubay. Kinapudno na, ada talaga problema may kininanang yaw. Ibagam manan asyak ti problema, idinto tanalawag asikat ti ayan ti problema. Makitam da ita pa nagsasawam. Anya ngamin aya ti parikot yo. Problema, sa anak ang makaturog iti rabi ay. Kasta mo ilaan ti parikot ko. Agpadpada kayo matgayam. Makarengreng gayam tinagpig sa panagurok na. Apay, san ang makarengreng di nagsapa pa nag-aron mo? Bangon ka na bangon. Diyak mo no sa dino ti papabanam. No saan kayo ang makaturturog? Kaya't asawon dayta, adain sumyayo adwa. Adda siguro ah. Nakarutiin. Anya dayayan ako na. Insomnia, tatang. Jay saan ang makaturog? Nakarutiin sumya ni nanang yaw. Masapul na ti doktor. Sika, tagkasapulan iti doktaw. Sika kasapulan pa yung kapipigsa na klase ti agas. Tadan perde ti panuno mo. Sika, ti adan perde ti panunot na. Adda na panunot ko nga agas iti sakit yo. Yak kaya tagtumari ti agas. Ay, kabutang na ngamin ti agas. Kano kabutang nanto, pa'y ti agdigaws. Oh, anya nga tinakitam a problema dagiti naganak ta. Adda insomniada. Gagangay nata na taangan da ngaminan. Kahit anya nga rutinas kang aramidan. Adda singasing kukan ka. Numayat ka ah. Malaman, ibagaman na niya tayo tabakit. Igatangam ida iti pagbuyaan da. TV? Di kahit makasawan? Katwan. Nagngina ti TV ita. Kat, aglako kamot itinatang mo ang amin. Uray, ang man, ikaw. Igatanga mo ida iti TV da. Tapno saan kan nga ag problema. Padasam ti agurok ka, adda pang urko ditoy. Ay gano kasta lang. Agala mo nga ron at armas ko. Agpinang urtaitan. Sigurado kasanak ka mapangaor. Apay ko nam, jak mo taglise. Ano makalisi ka ah?
Saan ka na sumanao? Tamaturog ako. O lakay, day tati uso at TV ita. Sa mamano nga ta. 50,000 laang mat. Anya? Nagminamot dahita na TV. Jak kaya dahita. Nagkuripot ka matan. Igatang kulaan nga na ito motor ko. Dahito nga rodan, 30 mil. Nanginalat ta. Mano ayang amin ti budget mo? 5,000 lang bakal. Ay sus, awan ti 5,000 at TV ita. Nayunam mo tan ata para mutlaang kadagiti naganak mo. Tatang, nanang. At da surpresa mi kada kayo. Anya day ka? Nay, anya day ta nakakarton abi nagkatyaw. Saan kayo niya agapa? Kino di naktupay ka sa sarita ni nanang yaw. Kanayo na nakasta. Si kanto pa'y ti saan amakisarsarita kanyak. Alala, uslay dan. Inkayag tugaw ijayan. Tay sarunok da ito surpresa mi kada kayo. Saan kayo ka din nga agap-apa? Dakas ti agap-apa nga agasawa. Oh, nangagmaw. Ay, dakas gaya man. Saan mo't adakas iti panagkunak? Nagmayado na TV da ito bakay. Naglawang kapag buyahan. Kita mo, uray uban kat makitam. Bakay? Kasto ito, mamit igatahangin ta TV di balay. Takto pa'y masangot ti agbuya iti TV. Kapo iti nagadoanasken nga si Kaswan. Tatang, nanang, anya ti makunayo. Jack, nakakonsentrate na nga agbuy-buya. Saan da pa'y na makasao? Panagkunam, naragsak da nga tamo lang. Saan dan to pa'y ngagkirkiram o kitam? Aglisi kayo tagbuy-buyak. Aglisita ka no? Si kang tumot ngamin, pasal-sali ka dita sang nguanan da. Awanan tinas ka na problemahan ta bakay. Talagang awanan. Problem solved ko naman. Imbag man na panunot mo tikas dyan solusyon bakay. Oh, believe ka magkanyakon. Huwag nga raw. Naglaing ka talaga bakay. Sakbay ka nga i-on na ito TV. Nas ka nga tungtungtan. Anya ti pagtungtungan ta. Buyag pa nga umunay jay Diyos. Sakbay ka nga agbuya iti telenobilam. Day talaga ayam. Sige, sa anak nga agriray. Kanin ka nagluto. Tamasapa tamangan. Tapno masapatamat nga agbuya iti TV. Kawan Ay, katsi ka ngay mag. Anya ti aramidam. Mapalang agala iti pagsungunod mo. Ay, kating ka nga ruden Ay, anya mo dagitan ang mapaspasamak itaapanawan lakay. Pinatayan dito'y, gubat ijay, nangina agagatangan. Nay, apay asaan nga agtagtagari dayto alaklakayan. Agbuy-buya mo ti ko na. Ay, kita man analaeng. Nakakidam mo. Ay, saan mo gayam nga agbuy-buya? Nakaturong mo gayam mo. Ay, nasaya at mutkit day. Tasya kong tiyagbuya. Ay,
Sulo kun ti agbuya iti telenovela. Uray payag patpatnag. Ah, nanggudiurok ko Nakaturo ka bagaya bag. Di. Kuto. Kuto lang matanti mabuya dito tiba. Hindi. Nyay, nakaturo gani baka dito tugaw. Hindi daran. Da kami. Tibuy-buyaan na ito tibe. Oh, tatang. Anya nga mayat mo lang titurog iyo kininanang. Hey, awan, mayatan. Saan kayo na puyatan? Sana nagmayat tupad pan naturog may kinilanang yaw. Saan kayo nga kapapa? Saan mo tang? Ayun na ngayon ni nanang. Napan nakipalingki. Limabasak lang datang. Tao may kayo kumustahin. Mayat ay TV may anak ko. Pagbuybuyan yung lang. Kanayon Saan kayo mo lang ang madisdisturbo? Ay, apay ko mamadisturbo kami nga ibraok. Ito no rabi, agbuya kami manay. News, tibuyaak. Drama mo, kininanang yaw. Maturog kayo tatang. Ay, nilaki din. Makaturog kami lang aroday. Makabuya kami pa. Oh, anya bakit? Nakasagana kan ngagbuya. Wan, kita anak katugawa ko. Ala, iong kong arodang na ito TV. Ay aguray ka man lakay. Damagak man kan ka. No anya tinabuyam anyos idi na palabas arabi eh. Kasla. Di mon malagay. Agkabaw ka na talaga. Ay, bakit? Si Kangay, anya mo tinapasabak, hindi buya ang telenovela, bakit? Na, anyang aminan ti inding na nga agpayso. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Wow, nagmayat ti camera na day ta cellphone mo dindo. Wen tamno adaman mo ti pakakit-kitakit ti masusweldo. Tani, naibang ko maamin na. Ay, nasaya at na ibang ko. Siyak ngay, awan pa'y apulos ti naurnong ko. Idinto tamano at awanan ngagtrabaho Ay nawen, adda ni jo bangko ngam saanin ang mabalin ang maiwithdraw. Anya, kasano? Time deposit? Ay, nasayaan ko ano at the time deposit ko. Anya nga rod ngay. Ay naigatang amin iti makan. Kanamumun ti nakaibang kwan na. Sika at talaga. Anya ngay nga rod, nababamat nga minti sweldo. Wen nga rond, nga maganos talatan
Basta isa miramot nga gatang iti usar. Tapno ata pa kakit-kitaan iti purdiya. Dayjay man ni nanang mo. Pictuream ka di dindo. Apay ngagkatawa ka ngay, Rudy. Sigurado, agungit mananda dyan nung makita na nga alaan nyo itilitrataw. Apay, di na kayat ayati mapicture. Ay grabe Nung makita na picture, sigurado at idugman ng speech na. Anya? Wen, kas dyan ni nanang ko, ngambay aman ta picturak, tapno adda ti makatkatawaan. Ay na, saan nga rudan din do? Amangan no makaungat kada kayo. Ay na, bay amarian, sana bali, just for fun only. Anya mananday takat katawaan nyo dita, ha? Nanang, kita man da ito Hinalaandak manan iti litrato ka nagalas. Imbag kumano saan nyo nga inra na iti agisubsubo ak iti tinapay. Ay na, sabsabali tilang ayo dito, nanang. Ay na, day tatidyak kay kayat kada kayo. Agtugtugaw lang dataw, nga mang pitpicture kayo gayam. Ay ibalong kung topay data cellphone nyo. Ni nanang man, killjoy kayo talaga. Tapno dati remembrance. Oh, remembrance. Adulamin data. Katuman data dita cellphone mo. Ay na, bayan nyo, nanang. Sana ba ni tasyak lang ti mangkit kita? Ay na, makita lang data cellphone nyo. Dadaulag. Tapno awanon ti pag picture yaw. Apay nga agong ungit manin ni nanang yu itay. Ay na, inalakla ang itilitrato na. Yung kastauna iti ungat na. Ha, nako. Ay lalaki din ni inang yu aya. Basi labanag, umalayan na pagungungtan na. Huwag nga ro, tatang. Di la nagbaeng nga agungit ungay. Ijay kaduan titaw. Apay, anyaya ti parikot na iti picture na. Ay na, jak man amo, no apay nga minakas JJ picture na. Nakalansmot nga min. Ah, ay kaskas daw ay dayta. Siyempre, nagalas iti personal. Iso nagalas mo't tilitrato na. Anya? Anya man ang aramidom di tamarian. Pitpicturean na kanya. Ala, saan na? Adala ang kita iti YouTube. Ay na, di nakpagpungtutan. Taamangan numa itupak ko na ita cellphone mo di tanalawa amuging mo. Da kayo mo't nana. Saan nga rod? Kita lang iti YouTube. No adda ka barbaro post da adrama iti gasat iti biyang. Wano jay anya lakit din. Tadenggan tayuman. Ay, amamu kayaw. Day talamang pitpicture ti amu yung arabitan. Kasla jay kalalaingan kayo amang ala iti litrataw. Ay napasinsya kayo nana. Sana bale, saanin maulit ti panang picture mi kada kayo idi. Da kayo mo't ngamin, Marian. Amuyo naungot ni Nana yung nga Emma. Alalaan nyo pa ilang itilitrato. Dadindo kan Rodi ang amin. Kanayon da pagpungtutan. Ay, anya lakit din aya. No apay mat ngamin naungot ni Nana Emma para da ijay lang ang abanang. Kasta una yun ti panagungot na. Ay, jakman mo. Kagura na launay nga rod ti kamera. Umlakak nga rod no malaglagip ko tilanga ng agong unget. Saan kit di amangan? Jelatan agong unget tinararamid na. Dayta nga rod. Ay na. Talaga ajak maawatan ti ugali na dayjay nga ikit mo. Nanang, kita nyo ka di dahito litrato yun. Kasla kayo sumbi. Day tatikon ko na kada kayaw.
Mangpit-picture kayo sa katakatawan. Apay, panagkunayo mat ayakit napipintas na giti litrato yaw. Apay, ti kunayo ayakit mayat day tangar aramida niyaw, Diyay to pay president kat saan aday tater aramida na. Amuyo mat ayan nanang. Apay, nakasarsarita yo ayan ni President tayo. Day tati paglaingan niyo, ti sumungbat. Ay, kat sungsung batak lang mat ay ibagbagayo. Nita, sumungbat kayo pay lang. Ay talagang awan respeto yung inanak. Ani? Ay, masurunak dita nga ugali yaw. Imbag kumama, numayat day ta cellphone. Amangan mo no day ta jay talo ti sangaribaw. Nanang, alam mo na yan, Uston. Pasensya ka yun. Saan kayo nga gunget, tani? Agkakanatan ti bagbagayo. Kunamlano asino analalaing amang picture. Haya! Ay na, apay ayamanan Emma. Saan amalmalpas na testimonyam? Ay, dyan nalaing anak mo Jay lagpit picture tar aramidin na. Sa dakat katawaan, nonsense nga ramay. Ay salbag kamot alaklakayan. Apay tagkatawa ka. Ay, nonsense mo na ita panagong uwit mo Ay niya! Isubay, para day talaga banag, kastauna yung tiugit mo. Dagong ugit kay tayo di bagay. Sa ita, agong ugit ka man rin dito. Anya ngay, sumangat ka ka di balay darudeng, tamapan mo ituloy tayo agong ijay. Kainton malpas, sumalog ka man rin di balay da ipag-idna, tayong ka man rin agong ugit ijay, kapulaeng dita, panangalad at litrato. Ay nako, makatitilingan ni tilapayag da ita panagong ugit mo. Isa pa nga asim man Emma. Tumala ka mamay, uri apagbilan. Pag ginala yung mamut talapayag, dagiti kabalay mo Anya! Ay na, agnerbyusak mo't din do. Apay ka di manin, Marian. Katno kasta unay ti ungit itay ti inam, gapo ijay picture na. Ay na, mo matinti na, isa di mong ikan kanu. Kas di gayam ti inam no agungot iti kasta unay. Ay, grabe tiyo na pa siguro tilyon. Ay, naimbag ta saan akas di ni nanang ko. Amo pa man kininana. Kasi lagsakit no alaan iti litrato. Saan mat siguro nga agungot, no di mo nga mingkat katawaan tiladawan na. Ay na, kasano adya kagkatawa ngamin? Kat naalas amin haladawan na, sabsaban iti rupa na si ka. Anya? Katuan mat, atiwan ni tatang, nagmamayat iti litrato ni tatang, gaputaan mo na ti umisam iti kamera. Ngam ni nanang, ay na, madadail ti rupa no makita na amairuwar ti cellphone. Tatang, nanang, anakin nyo kano da marivik iti kasal. Kaano aya ti kasal da? Inton katapusan da iti abulan, tatang. Kay una. Ay na, ibagam amang birok dalatan iti sa balay din daw. Anya? Taampay mo't nanang. Ay kayat, nagado ang mabalinda nga alaan aninang kaninong da kami pailaan. Ay ka talaga siguro ang kasta, nanang. Ada siguro tinakita na kada kayo kinitatang ana gustuan da. Iso nga inalada kayo aninong kininang da. Ay, sigurado nga adumanon ti kamera. At daping nga ta video da. Sigurado Anya ko matimadingay. Ay, Ay na. Ibagam nga uray saan nga ron ani nanang mo. Ti alahin da partner ka. Mangkita da iti uray balaw basta napintas uno tayo single. anya! Way, tapno kabayatan ti panagmarchame. Saan ko laki binayin? Igdimak ti siki na. Anya! Ay na, tapno saan na sa bali ti partner ni tatang, umanugot kayo, nanang. Ay na Emma, di ka man agdumdumog dita. Ay na,
Adu nga rod dagiti ag video kun ag kamera. Ay na, sana bali Apay, si kayatel alaan dat ladawan. Ha? Ado, ti picturen da. Saan laga si ka? Pagad anuda ka pa yung mga picturen kumangay. Anya? Kay sumay, nagalas mo na tarupa. Pinapintas na kalabas si make up mo. Ay salbag ka mo't antaw. Nagsasaw ka, kasla di nakasawa. Ay na, kung kunak laeng. Mala, ag-isim-isim ka namin. Tapno ma-enjoy mo na itong alda. Ti panagninang, kin panagninong ta. Ay nananang, tumakder kayo di tantayin kayo makipicture. Kitaan nyo man da kayo lang tawan iyan. Ay na, ibagam ngaminin a husto daytan picture taking. Ay na, da kayo met nanang in kayo kidin. Ay na, masapul ngamin ay adayta picture taking adayta. Nagadaon tiladawan may. Ibagam ki din tamangan tayo. Ay na, nabisin kayo na aya. Saan makit day? Mutlagayam. Alan in kayo nga ruudan. Ay, adula amin gamin dayta. Surun ko. Ay nananang, moment na kita agasawa da ito eh. Isukasan kayong agungat unga. Diyo dadailin dal daw da. Aw, anya man hindi takat katawaan nyo dita, Ruday, Marian. Ay, dahito ibubuyain mi nanang. Anya, wanaw jay ladawan ko idi kasarda marifet. Saan nanang? Adalang din buyain mi ako mi day. Iso tikat katawan may. Ha, sigurado nyo lang. Tano makita ajay ladawak tikat katawaan nyo, ang mga no ibarsak ko dahi ta cellphone niya. Ninanang agungit kayo man na dagos. Dahito na kita nyaw. Komedi day daw buyain may kininsan. Pasensya ka na insan. Nakangag ka man na din na oras ka ni nanang. Ay na, awan anyaman na insan. Amo kun ti ugali ni Auntie Emma. Indo, ala uman gayam di ladawan da na Emma kanta talfon. Ladawan da ijay. Ladawan da idi kasarda Marivic. Inyala akon ay iti frame, tapno uray i-display da iji salas, wano iji kwarto na. Ay na, i-display ang sasawam. Amahan kit di ano pagsangpet ko, kit agungot man ni nanang. Saan mo't siguro? Gaputan na pintas day taladawan da. Kita am ngamin Ha? Ay wala niya. Kastaunay ti kapet na ititakyag ni tatang. Di mo ngamin manin katawaan, ang mga no agungot manun. Ngam in fairness maya tiisem na Himala. Ay na, day talaang tinakaisam aladawan na. Jeda duma, sa bali tikit kitaan na. Jeda duma, nakamisuot. Iso aday talaang ti pinadevelop ko. Naimbag nga ron tadda ti may sa anayaw awan amayat. Ay na, wan nga ron. Tanong saan? Awan remembrance da. Sayang mo't dagiti da dumaladawan da. Sapay ka tudo smile ni tatang. Dinadalang ni nanang. Gaputa agmismisuot. Nanang, adati pakita ka da kayo. Nuladawak mananday ta, oray sanag. Da kayo mat nanang, agunget kayo man na dagos. Kasano ajak makaungag, katday talamang katawa iti ladawak ti amuyaw. Ay na, kitaan nyo pa yung amin da ito'y adtoy. Wow! Mayat Ladawan mimut kin ni tatang yaw. Wen, hindi kasarda marifik nanang. Anya ngay,
San kayo ka di makaunget? Ay na, saan din do? Ay, nagmayat mo't da ito aladawan, may. Nagmayat ti panagkinibin, may. Kat no kasta unay, ti panagkapit yun, ti takyag ni tatang. Kat saan kayo ka di makaunget? Kadagiti ng picture ka na kayo? Ay, saan din daw? Ay na, nagmayat. Iyag mo man, tamapan ko ipakita kin ni Tatang Mau. Oh, kita day to Alfon. Kaslata artista niya. Wala, tagwapo ak akabay mo. Isomayat day taladawan mo. Si Kamot Alfon. Itaman pala, di ka makaungot itiladawan mo. Ay na, saan gayam ad akis ti agpapicture? Mayat kit di gayam tapno ad da remembrance. Kaya mga men, hapay ngamin ang kastaunay ti ungit mo. Tunggal adamang picture king ka. Sana balay taamukitan. Saan kun akabuteng ti kamera? Din daw, picturen na kami man kin ni Tatang Mau. Anya? Wun, saklutin nak ti amayaw kit picturen na kami man. Nya, adula amin day tayo Emma. Kas kalaubeng. Ay wun tapno kasla edi kaaklon ko pa'y laeng ti ayat nga indaton mo. Ay na, da kayo mat. Ala, agsimpa kayo kit din da picturen kayo. Agtugaw kayo dito sofa. Ay na, mayat nga agpaiso no ad daladawan Ad da remembrance. Wen ananang, iso amanipot itan. No adda timang picture kada kayo, di yung ungtan. Kan, di yun limangan ti kamera. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Ay, nagadulaki din tilalaba ako na ya. Imbagkan ka, Mari Marta. Tabasit lang day talaba. Apay ngay, agsangit ka matan. Ay, talagang agsangit akon, Mari. Apay aya, sangitan day talablaba. Kat saan matunay nga ado. Kita man day tilalaba. Adayo nga ado ngam day talabaam. Ay, agsangit ka talagan. Katuan, ano isyo ti kahit nung aramidan? Ay, Berto! Berto! Naan ano aya nila kay mo? Si Bibiyag pailaang anasabat ko, di ka naman. Ay, Berto lakay ko! Happy ngayon sukat na kita sa balay. Ha? Anya? Agyaman nak amare, taintulod nak dito ibalay. Kasano nga min, kat kunamot nga agtayagan ti panagkitam. Pudno mo ngamin, mare. Agtay-tayakan ti lubong gapoy ti inaramid ni Berto. Ay, jak man mamati nga isukat na kanila kay mo. Apay asaan ka mamate? Kano insukat nak iti sweet 16. Ay, nagubing matan nga, itinangisukatan na ken ka. Ay, Berto lakay ko ay. Amangan mat, no nadamdamag mula ang dayta. Amo matan dito yung lugar tayo. Grabe, ti chismis. Pudno mare. Adda nang isen kanyak iti litrato da adwa na ka-holding hands da. Nasingpot kamot nga asawa. No apay nga isukat na kapay laang mat. Kawan, siyak tagluto, aglaba,
Jak to pa yun masangot ang sagaysay. Ay, amo ko, no, apay ngayon sukat na kanila kay mo, is with 16. Anya ti amo marason, mare. Saan ko mamasair tirik nam, Ngam agrup-rupa kamot ngaminan akalaban. Nagloko akong pare kang. Oh, apay nga katawa ka kasta. Inistoryak laang ada babae ni kumparim Aberto. Agalakan? Apay, isa na yan, nakakatawa na ita, bakay? Apay kumaan nakakatkatawa. Kat no pirmi nga agrongrungaab ni Mari Marta. Imbes kumaamaasi ka, agkatkatawa ka kit din. Anya klase apanunot na itadakan ka. Ay, wala niya. Apay, ngagbaiso akil lahat na nagkatawa. Ay, aguuyong kansan. Terason no apay ngagkatkatawa, bakay? Kit gaputawa mo itsura ni pare Berto. Nagngisit lang araw dahin. Pandak pa'y. Handa pa'y lagayam kumayatkin ko ano ba'y. Sapay to, pul. Oh. Day tamot nga ruti pa kasi si daawak. Apay nga tamat. Nimod Mari Marta. Iso nga isukat da iti sa balay. Gaputan na ungay. Isuday tati kunakkan ko na. Agrup-rupa kalaban. Agasam tayo din na odi ang nagapada. Kinama ng pare Berto iti bada. Anya? Inaramid na dayta? Wow, napay di mamaw. Nagtartaray ni pare Berto ang nagpadaya kin nagpalaod, nagpaabagatan kin nagpambiyanan, lilimo na lubong ay. Ay, sus talaga amarigatan ka tawanan ni Pare Berto, Mare. Kas makita mo, mare. Agasam man dita doon nagdadakkel at timbang awitan. Kabaalam nga awitan dagita nga gigidan. Nalagan laang mo, mare. Nalagan daytaken ka? Un, mare, nalagan. Ni, anya dayta awit mo ngay anak kasupot. Napanak gimatang itibagas ken asukar dita kantina. Kasanong nga amayawid dagita ita. Susuuno ko na, mare. Anya? Ada susuon mo? Ada pa'y awit mo adwa atimba? Kat awan nga rod nila kay kumare. Nasken nga aramid dagitoy para kadagiti 5 nga anak may. Bilibak ka talaga kin ni Mari Marta. Agasam, tanaawit na di dua nagdadakkel at timba. Kin adapay susuon na di ulo na. Sa bali la di nakaagpil di kilikilina. Ay, nakita mo't gayam, apay adi mo pa'y tinulungan. Ne, apay ko matulunga. Kit ka ba ilan na mga inyaway? Ay, ti kunam kit di salot ka. Siya man tinakita mo. No babaero ni kumparim Aberto, si Kamat, sadot. Nagtal na ka man. Nakabulsalat ta dagita imam apo manag na dita igid ti kalsada nga inaldaw. Agberbero ka pala nga ron iti trabaho. Kat ada nga ron tinabiro kam. Naguray ka nga min na. Ay, saan ako na makauray, agtrabaho kan. Naguray ka, agtal na ka. Ni mo't pari Berto na ita. Itan sa lang ang nagawid ah. Ay, siputan talakay no anya ti mapasamak. Way, hindi talikod ti balay dang agsipot. Ala, agin inayad ta magnatap no saan da ta amadlaw. Ay, nagrigat ti biyag ko. Siyakla amin nun. Agluto, aglaba. Ni, ay sus, ada kalaban. Ay, ada tatakaw anak astrak dito'y balay. Ay, ayan nandiyo badang. Ay, siya tayo na, oy. Nagawid ka pa ilaang, awanan kay tibain! Ay, agtal na ka si Kamarta. Hindi naklayatan ni Tipadang. Nagaw-awid ka pa ilaang, salbag ka? Ay, di naklayatan iti Badang kunak na eh. Apay, kaya't mo ama balo adi na oras. Ijay kalatan ayan ti babaeng! Ha? Ay, kati sumay. Umay ko laalaan dagiti bado kan gamit ko. Taijaya ko. Anya, panawan na kamen? Isukat na kamin iti day a sweet 60 na babae, ma? Ay, di mo ilayat ko nakit na eh. Batang day ta. Panawan ka man layan. Awanan kay ti baeng
Ay, sus! Ay, sus! Nay, sa akin iti planggana. Ay, na! Anay. Ay sus, natamaan ka lakay. Pirmi mat nga agapadan ngamin. Ay, tumayamot din na giti planggana, kas kada pinggan. Ay, agawitan. Ay, takarudan tani. Ado pa'y ti patayaban ni Mari Marta. Kunak amare, no narisutan ti parikutyo kini Pariberto. Tanakita mimot anagawid. Kasano amarisot mare, kat imay na inala dagiti gamit na. Kayat mo sawan talaga apumanawan. Nuan mare. Ay na, ay sumatlagayam nga urela pinatayab mo nagiti planggana kan pinggan. Ha? Kasano nga mom? Ha? Kuha ngamin. Nakitam siguro at imayab dagiti planggana kan pinggan ijay tawaan niya maray. Aywan mare, kasta tinapasamak. Nagpigsa ti panangibarsak mo mare. Nakaungeta ngamin mare. Isungarod a husto jay kunak nga agrup-rupa ka akalaban. Ha? Wan sa ngagpaiso mare. Nang nangrulan no agigam ka iti banang. Ay sus, kasla kala tumagbat. Kasla kalaban no Juan maray. Ay nanakamak ka kumare. Ison sa ngagpaiso nga insukat nak nilakay ko iti sweet 16. Naamiris mo matlangan mare. Wan maray. Kayat mo nga agsublikan ka ni Pariberto. Wan mare. Ang mumut alima ti anak may. Isu nga road, anas kan abaliwam day ta. Kasla kalaban alangam. Mabaliwak pa'y ayamat. Sanggano akon, manipod pa'y ide. Baliwam adi ti sexy alanga. Pang misis alanga. Mabalin nga ta. Bayam ta syakto ti makamuken kamare. Nay, nyaturo orayam dito paray. Ay, man pagluganak nga agpaili, paray. Awan pa'y met lumabas sa jeep. Mano talaga ti lumabas sa jeep dito paray. Apay nga mindasan ka, mapanidya para daan na ya. Saus. Ang mga nuumay ni Marta, kamatan nakto pa iti badang, narigat ay. Nay, apay nakabag ka may paray. Pagan anay ko dagito paray. Apay papanamaya. Agkabalay kami na, jay sweet 16 at cheese ko. Talaga gayam nga the sweet 16 mo paray. Kasla interesado ka. Kaya't mo, taibirukan ka man. Ay, tilay bagbagan mo paray oh. Di mo ko na mabutang ka kini misis mo paray. Apay, sika saan? Kat no nakamamak jay lang ana. Kasla pong matay ni bagat ko paray. Mas dawak yung nga. Tamay turod mo lat tangay sukat ni misis mo. Ako na makarup-rupay ti kalaban. Makaumamay. Di pagamam kag pare. Ang mga numatagbat naktulakid Iso asakbay ang mapasamak da ita. Ay panawa kon. Jakpay kaya't ti matay pare. Anya nga tinagsaritaan nyo kini kumparing Berto iti waiting shed? Awan, nagitam lang nga nagsarita kami, agsuspitsa ka manay. Siguro sursurwan na kang agbabayan niya. Kila sumsumre dita panuno mo. Padasam nga agbabae. Awan iti panunot ko na ita. Nasken lang adi mo panunutan. Sadot ka lang arudan, nagbabae ka pa lang. Ay, padasam kunak tumat. Naimuti pa ng kusila mo kanya ako na yabay. Padasam kunak tumat. Ni, parlor mo dahito nang ipanam kanyak maray. Wan, dito'y kaapumintas. Saan nga taan nangina dito? Mabalin at tawaran. Sino ti customer? Ni kumarik man ang Marta.
Ay, sika? Manungay ti bayad ko. 1.5 umanayan. Buokan ko. Nakasil kami ngamin. Oh, dinagla ka. Plus jay training ko kan kuana. Training. Anya training. Training at tapno agbaling ka sexy amisis kanila kay mo. Suruan ka amag na sexy. Agunay kasmay sa sexy kan aglang lang sexy. Oh, mayat day jay Mari. Tapno saan kang agrup-rupa kalaban. Rugyan ta ka din di training mo. Apay ngay, Jack makitkitan ni Kumari Marta sumaksak daw. Manang tangdanan iti sumakto iti danumda. Ha? Apay kimapsutay. Insardeng na ti sumakdo ata ang mga numatin nagjay matris na. Hanggang angawak ka mo. Pinagsardeng ko na tapno saan mo adila-dilawan. Kahit kumusta ngayon dahi ta Kumari, ta insuka da iti sweet 16. No makitam tuman kit ni kumparim Aberto, ibagam tuman nga agawid, ta umay nakitaan ni Mrs. na. Tapay. Ay, basta ibagam mga agawid. Ibagam, emergency. Ne, apayanas ka nga agawid ak pare. Anya tinapasamak. Emergency ka nung harap pare. Ha? Ay, sabagay. Makabulan na nadyak nagawawid. Si Kaki di mo. Nalipata mo na naming pinsan di pamilyang pare. Kasano? Ket no agrup-rupa mat ngamin akalaban ni Marta. Ay, nasayaat mo, tagawid kan pare. Ta emergency ka no. Ay, won pare, pudno nga da emergency. Abay mare, anya tinapasamak. Kat agawid ka ngamin, Ha? Ay, makapadaan lang raw. taapay ko mamadanagan ka. Ha? Ay, ikaw, ay basta. Sige, agawid akong mare. Ne. Ay, sus. Sa balin samot abalay dito nasarak ko, Ne. Nakurtinaan mo't tan nagititawakan. Ay, sus. Ne, nagbanglon. Iti nasayat arumara kon. Sa dino ti papanam, babe. Marta? Ay, siga day ta? Nakigtot ka, ta saan akong akalaban look alike? Ay, agtagtagain na pagsamutan. Ay na, agrengkan, Bertaw. Ay, anya laki din, Bertaw. Agrengkan, Na sexy akmat kat, no kayat ko ti agpa-sexy. O anyan, sobrang kadipay, jay sweet 16 mo. Ay, sanan. Ay na, dito yakon sibay mo bakit ko, seksi. Ay na, mabalin mo matgay, am ti agpa-seksi. Ay na. Ay, anya laki din. Ti pudno nga yan, kit ada kakuyog na, asakripisyaw kakabsat. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nay, apay aldawon, ngam saan pa'y anang lukat damar ikandani di tabalay da, taraok dagiti kawitan. Uwin nga raw. Apay nga ta. Ay na, naaldawan damanen
Naimbag do isaw. Amangan mo no da sa gubanit da. Ay na, am-am kun ti anak ta, kun ti asawa na kulas. Aldaw ti panagriring da. Oray mainitan dagiti ubot da, mayat paylaeng ti kukot da. Hay, kasano ngamin dayta. Kasano ngamin adumuras ti panagbiag da no kasta. Anyat uras taon ang makasangpit da umada. Alas 11 ton Ay nako, maladaw da nga agring. Sa nakagingginat da nga agulay, anya laki din aya. Ay, naku namon. Agriing da iti alas 9. Umis buda, nasurok at 30 minutos. Agluto da, may isang oras. Manganda, may sa oras. Magnada amapan ijay umada, may isang oras. Sumangpot da, agtugaw da pailang. Ag cellphone da, 20 minutos. Ay. Agtrabaho da may sa oras. Kalpasan ti may sa oras. Mapandamangan. Malpas da amangan. Agilad da pa ija kalapaw. Rason da manan tinakapudpodo tadarang tinik. Ay, unay mo dagitan nga anak ta. Talaga di dapay mo't ammo ti agalisto. Nanang, adda ka di nabati nga inapuyo. Apay, awan ka dit bagasyaw. Adda nanang, ngam nabangles. Kag, di ka naglutaw. Ay na, naaldawan kami nga rod nanang. Ay na, kasta ka na ayaw. Awan lakit na aldawan. Danda ni alas 9, di kay pailan na migat. Apay, anya launay ayati pagpuypuyatan nyo nga main. Takanayon kayo ang maaldawan nga agreain. Ay, awan nanang, nga maimasan mi ngamin ti maturog. Ay, Bala, mangan kalat taditan maray. Tasyak, mapanakaw iti umak. Ay nalakay, aldaw mo't gaya mo. Aba, anya oras na yan bakit? Danda ni alas 8 alakay. Anya? Maladawan dagiti ubing ije pagadalan da. Asos, uning rin bakit? Si kanto mga amin lakay. Mayat ti kakapkapam kanya. Kita man, naaldawan tamaneng. Ay na, asawa ka nga rin boy. Unang ni, naaldawan tayo manen. Maladawan dagiti anak ta. Nala, agawahan bakit? Inkaglutong iti balunan da. Mapanak pa ije balay da nanang. Ang mga nuad da na bati nga inapoy da. Lakay, nakitam ka di dagiti kakaanak kak alimabas. Dagaya anak da manang maray. Wan, kasla di dapay limabas kat anya orasan. Maladaw dan di pagadalan da. Ang mga nudi da manin sumrek Pasado alas 8. Apay nga tamanan Amangan mo ito nagigidandamanan nagpanatang. Win nga raw. Anya nga tanong ka ida kitain. Bakit? Ngam no na panatang da, imay ko manangalan ni Manang Mari ti agas. Ang mga noawan maning kwartada Ala, bay amon. Mapanak to inton madamdama. Mapan ko ida kitaan. Amangan matno anya tinapaspasama kan kadakwada. Nay, ang damot gayam dagiti ubing. Mayati ay ayaman da manang. Katwa na din ko. Apay ka day. Ay na, kunak ano ag sakit da, iso adi da simrak iji pagadalan. Ay na, naaldawan kami nga rod ading ko. Iso a pinaglangan ko idan Anya? Uy, pinaglangan ko idan. Kaputadyak nakaluto iti balon da. Ay, unay mo't daytan manang. Agbalin kayo man mo't a responsable a parintis ako nada. Ha? Apay, anya launay ayang amin ti pagpuypuyatan nyo. Tamal-aldawan kayo. Awa na din ko.
Ngam nila kay ko nga rod. Anya? Uy, nading ko. Gaputa talaga a sweet lover. Iso ang maaldawanak mo't Unay mo't daytan manang. Kat iso man. Amo, uray si kaading ko. Mayat tituturugam no siya arakop kan kanila kayo. Nagrabaw arason dayta manang. Kan nagalas? Anyan to ti ko na ang dagiti tattao ang makangag iti daytang ibagbagang. Ha? Amangan no ibagada, asaan asumsumrag dagiti anak yo iti pagadalan, gapo iti kinairesponsable yo, manang. Anya nga tanong ayabak ni Abirat Dani, iji trabaho may, bakit? Ay, wan alakay, taiso pa pangalaan da iti kwarta. Wan nga rod, tani, kaslawan mo ti apit da di gardin da. Ay, kasanomat ngamin nga adda maapit da, kat di damot aywanan ana imbag ti mula da. Ay, unay mo dahitan ngagpaiso. Kasano? Kasla pa nagtrabaho ti ubing ti pa nagtrabaho da. Ado ti oras da nga agil ilad, ngam ti oras da nga agtrabaho, salbag kide. Nasaya at mo, tanapan nakitagod ni Danay. Unya ron. Alangan mo nga may ngagigan na ang jitabalay da. Awam mo aramidin da. At damot piman ti obrada lakay. Anya kumangay. Ay kadmangan maturog Anya. Ay, nasaya at launay. Barang saanin ang maaldawan ni Mare, no awan ti asawa na. Tanay, naglangan manen dagiti anak da idi na minsan, gaputan na aldawan da. Di tagerag. Iso na saya at no madayo yung may isa. Barang agpanuno mo di anak mo. Ang para makita akulas. Para makita. Ni, adakan lakay. Un bakit? Ay, nagyaman naklakay. Kailiw ka una yun. Ay na, manulang aldaw tikawan ko dito balay. Kailiw na ko natakaw. Un alakay. Maikawa ak unay. Gaputaawan ka abay ko iti data. Maikawa ak talaga. Ay na, oras siya bakit? Kailiw ka una yan. Lakay. Kasano? Naruwamak anak arakop king kamaturong. Oray siya nga lakay. Iso ang nasaya at mo't tanagawid ka. Kailiw ka mo ilahay nga rupa ka. Maikawaak, tawan ka akay dak. Saan ka nakaturturog sa kampo may? Saan na balay? Saan ako na pumanaw manang? Ngam nalpas ka din ti trabaho yon lakay. Saan pa'y bakit? Nagikata ko. Gaputan nagalas mo ti ugali dagiti katrabahuak. Kan kailiw ka nga minunayan bakit? Mala, sana bali lakay. Tinapatag, saan tan nga agin na dayo. Alang nga ron bakit? Panawang pa na italablabaam. Inta pa iti silagta. Anya? Apay ang nagikat ti asawam iti trabaho na Maray. Ay nananang, kano nagalas kanumit ti ugali dagiti katrabahuan na. Ay na, di mo panuynuyan ti asawam Maray. Gaputa am-am mo kon ti asawam. Sigurado, ingkuri naman nun ti ugali na ijay, anak kaginginad unay nga gargaraw. Unay kayo matananang, kahit isumag, kano kasla pag-ungag kutkutay. Kasla abakag pa'y iti inalistuan na, oray bakit akaw. Anya, kati sumag, da kayo mananang, kasta unay ti panang ibabayo iti asawa, katawan mo ti madingar aramidan na kada kayo. Ay nawo, nanakaw, awan ti madingar aramidan na kada kamay, ngam ti jak kayat, kat ti agpadpadang aramid yaw.
Awan man laeng ti oray may sang alisto kada kayaw. Unay mo ni Manang. Talaga adi da agbaliw nga agasawa. Nay, agong ungit kamutan ba kahit? Ay na, maasyanak nga ron kadagiti anak da. Naglangan da manen. Sigurado, saan manen anak kaluto iti balon da. Ay, unay mo nga agpaiso na kita. Makapasuron at talaga. Ay na! Ay na, di ka kadi agong ungit ba kahit? Kaya't mo kaday, tatuladan tayo da. Anya? Uy, ba kahit? Kaya't mo. Ay nalakay. Nagado ti mabalin mo at tuladan. Ngamday jay pa'y nagkalaskit di nga aramid. Ha? Apay, anya ti kayat mo at tuladan nga dakwada. Sweet lover akmat Ar-aramidak ti obligasyon ko kan ka. Nga uray saan ta amaaldawan nga agreeng. Ay na, wunin ba kahit? Anya laki din na ya. Kaya't kalaang mo't apagisaman Gapo takas lagas ko day tagong mo. Gapo iti panagong ungit mo, ba kahit? Ay, unay mo daytan maray. Naaldawan kayo manang. Nanang, simang pala ang ti asawam, naaldawan kayo manang. Ay, unay mo daytan. Isungarod nanang, kasangsang pati asawak idilaang kalman. Iso ang naaldawan kami. Neta, nanang, kit impapas mi mo't ati iliw mi iti tunggal maysa. Ay iliw-iliw dita. Adula amain, apay, di kada aya ti panagin na dayuyaw. Nanang, di kay agungot ka din. Malakit din. Agdawat akong itin na puyo. Promise, sukatak to inton aldaw. Ay na, awanin na puy may. Ano sa inyo at maladaw amangan na aldawan kayo nga ruta nagraing? Ay na, kaasimot dagiti ubing nanang. Amom gayam akaasida, ngam di mo ing karigatan tinasapa nagluto iti kananda. Ay na, Mariaya, agpanunot kamutan, tanay, nagsasarunon ti panaglangan dagiti ubeng, gapo iti kina irresponsable yo anaganak. Imayak manang. Kaputa, umay ko ipakaamo kada kayo nga umay ag home visit dagiti teachers day anak yaw. Tapay ka no ading ko. Umay da kayo bagaan asapaan nyo kano ti agreeng tunggal agsapa. Anya? Wan manang, umay da ibaga adi yu unay ti agpuyat kinila kay mo. Ha? Wan, agibati kayo nga min iti oras, iti panagturog. Maglaan ng oras sa pagtulog ko nada nga rod. Di yu ibusan iti rabi iti. Si kamot ading ko. Tilay bagbagang. Kat isumat. Isu nga min ti aramidan nyo. Ay na, day tanga tati umay da ibagang agpaiso. Adi pa'y kat kababain. Ay na, kat kababain adi talaga manang. Anya? Ay na, kun kunakla ang manang. Ngam sigurado, umay daamuan no apay akanayon nga aglangan dagiti ubingyo. Isu asakbay da maamuan o niya ti makagapo ay nagbaliw kayo matan. Ha? Wan, di yu urayan nga ibaga dagiti ubingyo kadagiti maestrada akanayon kayo ngamin amaaldawan. Isu asaan kayo ang makaluto iti balon da. Isu akapilitan a paglanganan nyo ida. Anya? Kitahin nyo man datain mula yaw. Apay ka di tatang. Talaga gaya, madiyo pa yan ma. Apay ka di ngamin tatang. Inarab amin lang dagiti kalding ko. Anya? Apay ngamin nga impan nyo ijay dagiti kalding nyo tatang. Dagijay ruot ko na. Yung dagiti mula yaw. Ay na, nagaango na amin na yun. Awampay tinabiyag ko na may sa. Anya? Kasalumak ngamin. Anya oras ay. Saan kayo pa anapan yung gardin yaw? Naskin ko mga idi awampay init na panyo sinibugan. Ha?
Yung sa bali sa ngamin tisapsapahan nila kayo mo asibugan. Tunggal parbangon. Isuan aldawan kayo manay. Ay na, saan la amaw o mga sibsibog? Da kayo matatang. Day tala ka na yung tibagbagayo. Takasanuman ngamin. Sipot iday. Awampay tinasiputak anasapa kayo nagweng. Ala, sana bali tatang. Mapan kamin to ijay garden me. Mapan mi kitaan dagiti mula me. Ay na, sayang mat dagiti mula me. Nagango da amin ngagpaiso. Ibagbaga nga ron ni tatang. Di mo pailang minpatyan. Kat saan mat nga ulbod ni tatang. No apay nga min abaybayan nyo Sa ita, kundi panemid ka. Kasano, kat sabali mo ngamin tibagbagana. Apay aya. Kano sang kaibagana, sabali ngamin ti sibsibugan nila kay kutunggal agsapa. Anya, kat amangan mo't napudno nga men. Ay na, manang. Agalibtak kayo amin nga agtrabaho Saan adya aldawan, saan to kayo mapan ije garden. Kitaan nyo man. Nagsasaro no nga awan apit yo. Gaputa di yo maiwanan a husto dagiti mulayo. Kasla ay ayam ngamin ti ikas tayo nga agtrabaho. Ha? Ay pasensya kayon. Ngam iso ngamin ti madlaw kukat. Kitaan nyo man. Ultimo dagiti ubing. Apektadon ti panagadalda gaputa kanayon nyo ida apaglanganan. Nag-home visit da pa yan. Sayang ti aldaw manang mari. Ha? Ulitak man na. Agalisto kayong agtrabaho. Taawan mo't nga rod ti mabalin tayo iti biyag. No bak nang tayo kuma, di iso. Uray maturog lang ti aramidan tayo. Ngam saan mo't nga rod. Iso nga ano sam ti agriing iti masapa. Agluto ka iti balong nagiti ubing. Parubwatam ida ama pa nag-eskwela. Kat inton makapanaw dan, rumwar kayo matan. Mapan kayon iti garden nyo tapno adati malpasyo at trabaho. Bakay. Ay na, maturog tan lakay. Di ka umanisterya. Ha? Itaman pa ita bakay. Ha? Ay na, naamiris ko timbagbagada tatang. Kanti kapsat ko. Ha? Nasken nga agalis tutang agtrabaho lakay. Tani, dumakdakulan dagiti anak ta. Kat umadadon ti kasapulan da. Ha? Ken ay na, sayang nga agpaiso ti banbannog na iti garden. Ken ti puunan. Nagsasarunumot tin anabangkrap ta iti garden. Ay na, huwag nga ron bakay. Sa bagay. Basol ta. Kaputa saan ta tinaripato ano imbag lagi ti mula ta. Wen nga ron, kasanuma ngamin, ket kaslata ubing nga agpaiso. Maaldawan ta nga agriing. Aldaw ta amapan ijay garden, ket masapa tamanin nga agawin. Huwag nga ron bakay. Itala ang ama amiris ko dagita. Wen nga rod lakay, ngam sana bale, tinapatag na kaamiristan. Kentapno saan tamot ama ibabain Amangan no ibaga dagiti ubing kadagijay teachers da. Amaladladaw tangamin nga agririing. Iso asaan ta makaluto iti kananda. Iso akanayon da nga aglangan. Huwag nga ron bakay. Ala, baliwan ta nga rodon dagitang aramid ta bakay. Wen lakay, iso amaturugdan. Tapno saan tamanin amaaldawan nga agriing inton biga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay panang tarabay.